Okay, mga igsuon natay tubagon ron sa pahayag sa usa ka Iglesia ni Cristo, depensor sa Iglesia ni Cristo. At usang paminahon ni iyang mga gipamulong dinhi sa iyang gigawma nga video. Mga mahal naming kaibigan, mayroon kaming ipaparinig sa inyo at ipapanood sa inyo. Itong sinabi ng isang depensor katoliko, pakinggan natin ang kanyang sinabi tungkol po sa nangyaring Council of Nicaea noong 325 AD kung paano po niya ipaliwanag ang nasabing konselyo. Ito po. Pagtulunan nga Diyos si Kristo, nagsugod na niadto lang nga 325 AD sa konselyo sa Nicaea. Ito mo na. Diligin mo angay mo tuwa na kay sa konselyo sa Nicaea, igo rang gipaklaro, gi-affirm, ipamatud-an pag-ayo nga diligid malalis nga Diyos ang atong Ginoong si Kristo. Okay, bago natin ituloy sa pakikinig ang kanyang sinasabi ay bigyan natin ng reaksyon. Ang sabi niya, huwag daw tayong maniwala doon sa sinabi na noon lamang 325 AD sa konselyo ng Nicaea ang paniniwalang si Kristo ay Diyos. Ang konselyo ng Nicaea daw ay giklaro lang daw, no? Sa Tagalog, nilinaw lang daw at inaffirm na si Kristo ay totoong Diyos, sabi niya. So ibig sabihin pala, ang mga unang Kristiyano, kung totoo ang aral na si Kristo ay Diyos noong unang panahon ng mga apostol, hindi pa pala klaro sa kanila. Kasi ang sabi niya, noong konsilyo ng Nicaea ay giklaro lang daw, inaffirm. No? So ibig sabihin, sa panahon ng mga apostol at noong first century, ang iglesia na itinayo ni Kristo, hindi pa pala klaro sa kanila ang Okay. At sa ipadayon sa gamay paniniwalang si Kristo ay Diyos kung susundin ang kanyang paliwanag. Eto po. Okay, atong tubagon to, no? Ang konselyo sa Nicaea ingon ko nga gipaklaro dito nga si Kristo Dios gyud, no? Okay, dili malalis. Unya ang iyang una-una nga sa ato pa di ay sa panahon sa mga apostol dili klaro. Ha? Mo na iyang pagsabot. Wala man giingon sa mga apostol nga walay klaro ang pagka-Diyos ni Kristo. Kung basahon nato ang sinulat ni kinsa man ang mga apostolista diha, for example si Pablo, wala gyud nag-ingon si Pablo nga dili klaro ng pagka-Diyos ni Kristo. Wala gyud, no? Now, kadtong sa konsilyo sa Nicaea, gipaklaro dito kay niadtong higayuna gud naa namang goy ni supak, no? Ni supak si Arius usa ka pare. So kung naay mo supak, di murag mauyog ang simbahan kay na may sakop nga masupak. So mao na nga gitagaan siya og chance nga makapabarog sa iyang mga argumento sa Council of Nicaea. Unya kay pildi man gyud siya. Mao nang gi-affirm, gipaklaro, ngabot ipasabot, i-condemn tong pagtuo ni Arius nga dili Diyos si Kristo. Dili kay wala maklaro panahon sa mga apostol. Wa gyud bisag usa ka bersikulo panahon sa mga apostol nga nag-ingon nga dili di klaro nang giingon diha sa Juan 1:1 nga kanang pulo nga si Kristo nga nagpakatao Dios. Wala gyud giingon nga wa nay klaro. Katupong pag-ingon ni Tomas nga si Kristo kuno Ginoo ko ug Dios ko. Sa Hebrehanon 1:8 pod ang amahan mismo iyang gipaila nga iyang anak Dios. O katupong sa Juan 1:18 nga duha ka hubad sa Greek, monogenes hueos o katong monogenes theos nga gadasan gyud si Jesus Christ. Ang ilang dawaton katuramang Greek nga monogenes hueos nga si Kristo anak sa Dios. Wa tay supak ana kay duha man guna ka translation sa Greek kay depende man guna sa gahubad. Monogenes hueos nga si Kristo anak sa Dios. Okay man na, o man tayo supak ana, pero kung supakon nila tong mas nauna pa nga hubad sa Greek nga monogenes theos nga Son God, Diyos nga anak yun, diha sila na sayop. Ila dayong ingnon nga sayop na nga hubad, nga wala sila committee sa mga scholar nga nag-ingon nga sayop na nga hubad. No? Dili na sayop kay naa may mga tudling sa Biblia nga mo support ana nga sakto na.
pananglitan. Ang Genesis 1:26 gipasabot diha nga ang Dios Amahan naay gipasabot nga naay say kauban kay nigamit siya sa pulong nato, dili man singular, dili man ako, nato man sa tupa na say kauban. Giklaro sa Juan 1:1 nga ang kauban sa Dios nga Dios po diha sa Juan 1:1 ang pulong, but pasabot si Kristo kay mao man ang pulong nga nagpakatao nga Dios po. So mao na. So dili sayop tong sa Juan 1:18 nga munog ginisteos. Pero kung sila may pasultion bisag walay committee sa mga scholar nga mo approve sa ilang pag-ingon nga sayop na nga hubad, maguna-una gyud sila nga sayop na nga hubad. Nya moingon ra ba sila nga ug unsay nas Biblia tuhuan? O nya naa sa Biblia kanang giingon nila nga sayop ng hubad sa Juan 1:18 munog ginisteos. Sila ray gaingon nga sayop na nga hubad tungod kay supak sa gitudlo nila nga ilang wa sila kabantay siguro ilang nakopya sa gitudlo ni Aryo sa una nga renegado nga pare, rebuilding nga pare na angay ba di ay himong example ng rebuilding nga pare. So mao na atong ipadayon ang iyang pamahayag. Tuloy natin ang pakikinig. So kay kadtugong konsilyo sa Nicea, nagdebate mo to ang duha ka hutong pagtuo nga gatuo si Kristo nga Dios o kadtong pari nga si Arius nga wala mo tuo nga Dios si Kristo. Mo nang gidebatihan ato nga council o ang desisyon sa Council of Nicaea pildi si Arius daog yun ang pagtuo nga si Kristo Dios. Alam po ba ninyo kung bakit ang desisyon ng konsilyo ng Nicea ay si Kristo ay Diyos at hindi pumabor sa panig ni Arius na si Kristo ay hindi Diyos? Sino ang nagpasya doon? Ito po, para malaman po ng ating mga viewers, hindi tayo madaya ng maling paniniwala. Ang konsilyo ng Nicea ang nagpasya, ito po, The History of the Christian Doctrine, page 87. Ito ang sinabi. Ang pasya ng konsilyo, ito yung konsilyo ng Nicea, ay hindi tumapos sa kontrobersya. Hindi natapos sa kontrobersya. Ano ba yung kontrobersya doon? Yung si Kristo ba ay Diyos o hindi Diyos? Ito, tuloy natin. Kundi bagkus Sa di pa na to ipadayon og play ng iyang gipahayag. Tama to iyang giingon nga wala pa ni tapos pero dilibot pasabot nga wala nay final nga desisyon ang council. I'm sorry. Final tong decision sa council. Wa man gyud to gibag-o. Pero ang giingon nga wala matapos ang kontrobersiya tungod kay nagmagahi gyud si Arius. Wa gid siya mo recant sa iyang sayop sa to pa gipadayon gyud niya ang iyang pagrebuilde. So kay gipadayon man niya ang iyang pagrebuilde niya kay naa man puy madani sa iyang mga argumento. Parehas gud anang Iglesia ni Kristo nga bisag klaro nga bali na ilang argumento na maghihapoy mauwat na maghihapoy motuo mao bitaw nga daghan gyapon sila membro. Di ba? Mao pud na nagpadayon ang controversy kay daghan mang pod nga nagkadaghan man pod gani itong nituo ni Arius. Gani, wala lang ni siya kahibalo ato sa ning ipadayon ning kaning unsa ni kaning iyang pamahayag. ito lamang ang simula nito. Ang kalutasan na ipinilit sa iglesia ng malakas na kamay. Aling kamay kaya yon? Ng emperador. Sino yon? Si Constantino. Ay hindi kasiyasiya at hindi tiyak kung kailan tatagal. So naiinip na siya. Etong ginawa nitong batayan ang imperial na kagustuhan. So kagustuhan pala ng imperyo at ng mga intriga sa korte sa pagpapasya. Ito na, hinggil sa pananampalatayang Kristiyano. Hindi ibig sabihin pala na dahil nanaig yun, ay tunay na yun na aral. Nanaig yun dahil sa kapasyahan at kagustuhan ng emperador, hindi sa kagustuhan ng Diyos. At Okay, kato, naay daya, naay limbong atong iyang interpretation ato. Okay, nahitabo daw to, dili kuno kay sa kagustuhan sa, unsa na, iglesia, kundili sa emperador. Maka, kung nagbasa mo og history mga igsuon nga naminaw aning akong pamahayag ron, okay, walang na ako i-close sa akong naong no ang video kay aron mo focus mo sa akong gisulti. Okay. Now, si Emperador Constantino atong higayuna
wa man gud siya na problema man gud siya ato agi atong kana bang wala pagkasinabot kay siyempre emperador gud siya no unya politiko. So murag na pressure po siya ba no sa kay agi sa wa magkasinabot okay na ay moingon nga si Kristo Dios na apoy dili parehas ni Arios siya magyuntoy ng usog ana mo to nga gusto siya nga masitol to dili kay siya mo iga-decide siya mo nag-ingon nga hukmi ninyo sa konsilyo nga Diyos gud si Kristo wa maingon si Constantino ana ang iya lang nga masulbad to mao to nga nag-council mao na ang unod sa history dili kay si Constantino may gabuot sa pagka-Diyos ni sa desisyon nga sa konsilyo sa Nicea nga Diyos gud si Kristo dili oy ang kuan lang gusto lang ni Constantino nga masitol tong problema ha dili kay siya mo'y ga-desisyon padayon ta. Iyan ibig sabihin na tunay na yan. Kasi pinasya ng emperador na yan ang paniwalaan natin. Alam mo ba ninyo mga naming mga kaibigan? Tanawa gisumpayan yun yung di mao. Si Emperador Constantino kuno may gabuot nga mautoy himong desisyon. Wa gali siya gibasa nga reference nga si Constantino may gabuot atong desisyon sa Council of Nicea. Wala. Akin sa may gaingon ana. Kanara siya si akong amigo nga INC, iyang gisumpayan og di mao og unsay tuwa dito sa history atong ipadayon. Na hindi po totoo kahit pinasyahan na ng emperador. Hindi po totoo ang paniniwalang si Kristo ay Diyos. Ayon na rin sa Okay, ato ning ipangutanan niya kung makakita siya ni akong video. Asa unsang basahona unsang reference nga si Constantino mo'y gabuot atong desisyon sa Council of Nicea. Nga niingon siya nga ang inyong desisyon nga Diyos gud si Kristo. Siya may gabuot. Si Constantino, kuan lang siya, gusto lang siya nga masulbad tong problema. Mo bitaw tong nagkonsilyo to. Usa to siya naningamot nga mahitabo gitong council para malutas, mamitingan ba, madibatihan para nga kung unsay desisyon mao na gyud na siya tuhuan. Parehas gud nila ang mga Iglesia ni Kristo mag-meeting mapuna sila og unsa ilang desisyon mao na ilang patuhuan silang mga sakop. Ang musupak tawgon dayog kanang unsa may tawag nila anang musupak dili tinuod sakop nya o kung dili mo patuo pagyog badlongon amo nang itiwalag. Mao na. So dili kay si Constantino mo'y gabuot sa desisyon atong Council of Nicea sa pakanaog yung desisyon. Pagklaro nga Diyos gud si Kristo, dili si Constantino may gabuot. Siya, igo lang siya, usa lang siya naningamot nga mahitabo tong council para nga moundang na ng mga debate pero wa man gyud moundang. Kay parehas gud sa atong panahon karon, ang Iglesia ni Kristo bisag gipangtubag na sa CFD na ay mga Bible verses ila man yung lubagon. So padayon gihapon ta, wa gihapon masulbad kung atong tanawon sa atong tibuok kalibutan. Wala masulbad ng problema kay na magyapoy masupak. Di ba? Tanawa. Di ba ang mga Iglesia ni Kristo supak gyapon? Anang pagka-Diyos ni Kristo? Mao puto panahon ni Arios bisag nahuman tong konsilyo nagpadayon gyapon ang controversy tungod kay wa man sila mo recant. Nagpadayon man gyapon sila og rebilde bisag nanay desisyon ang Korte Suprema. Unsa may Korte Suprema atong higayuna di katong konsilyo? Magisterium, panguluhan sa mga obispo. Di ba? Wa sila mo patuo sa Supreme Court ni atong higayuna, mao na nga gapadayon sila sa ilang pagrebilde. Unya kay influential man pod si Constantino. O bitaw to nga sa history nakita nato nga niabot manggaling tug mga 300 years kung ako malimot, kung ako masayop, ang grupo ni Arios ni abot tug 300 years ay nawala na gyud sa history. Di ba? Ito pa mura pong Iglesia ni Kristo ba nga ni sikat pod. Pero wala pa katupong sa history ni Arios katong Arianism. Kaysa Arianism niabot matug mga 200 to 300 years. Niya kining kang Felix Manalo murag wala pa ka 200 years no. Pero muna ay mo katingala nga ni sikat po ning INC ni Manalo kay na history repeats itself pod kay ang Arianism sa una ni sikat biya to. Nihimo biya tong hulga pod sa simbahan ni Kristo adtong panahon na, no?
Kay di lang ko kasaysay kay dili kay ko kana bang well versed sa history. Ang mga Katoliko, mga dipensor nga well versed kay sa history, daghan kay maistorya ani. Ug unsa gyud nahitabo atong panahon sa pagrebelde ni Arius nga usa ka pari. Nahimong hulga ng Arianism, kung nahimong hulga ng INC karon, no, nato, nahimo man po ng hulga sa Katoliko ng INC kay daghan mga Katoliko nga nibiya nga niadto nila, din ang mga politiko pod, mga ulitaw pod anak nila na sila political force, di ba? Kining INC. So mauna kung ang Arianism sa una nahimong hulga sa Katoliko tungod kay nagpadayon man gito, pero naabot lang tog mga 200 to 300 years. Sa to pa mura-mura pod aning kang Felix Manalo, pero wala pa katupong, no, kay tingali kung maparehas ni unya pa siguro na mawala ning Iglesia ni Cristo, maabot na ning mga 300 years o 200 ba. Pero karon wala pa, kay daghan pa manggihapong mutuoan ang ilang sayop nga gitudlo nga wa masubay sa kamatuoran atong ipadayon. Aring Katoliko. O ito po, pakinggan po ninyo. Mayroon tayong witness yan. Kaya kayo, huwag kayong maging panatiko, mga mahal naming kaibigan. Basta lang maniwala doon sa sinasabi ng mga dipensor Katoliko na kukuha din sila ng mga aklat na kung saan hindi nila inilalatag ang buong pangyayari. Ito po aklat nila. Sinulat po ng isang nagngangalang Aurelio Joaquin na mayroon pong imprimatur ito ni Socrates Villegas na isang arsobispo. Ang pamagat ng aklat na ito ay pinamagatang Sumampalataya Ako Isang Katisismo. Dito po sa pahina 16, ganito ang nakasulat sa nasabing aklat. Sa ating pagtunghay sa mga nasulat sa Ebanghelyo, na alam na nating nailagay sa panitik pagkatapos lamang ng maraming taon ng Kristiyanong pagnilay, hindi maikaila ang pananalig kay Jesus bilang Diyos. Yan, palakpakan sila dyan. Ito ang kasunod. Hindi gayon sa simula. Ayan, kumunot ang noo ng mga dipensor. Hindi gayon sa simula. Oo, nasaksihan ng mga alagad ang mga kahangahangang gawa ni Jesus, na naririnig nila ang kanyang pambihirang aral. Naranasan niya ang kanyang walang katulad na pagiging malapit sa Diyos. Ngunit, hindi nila iniisip kailanman na si Jesus ay Diyos. Ayan, malinaw pa sa sikat ng araw ang sinabi ng Okay, natanawa og asa siya ng limbong atong pagpahayag. Ang katong iyang gisulat gibasa, giklaro nga Dios gyud si Kristo, pero sa sumpay gisgutan mo gutong sa una. Sa sinugdanan gud sa atong pagsabot ana, kung tan-aw na to ang Biblia, kinsa man tong wala mo tuo nga Dios si Kristo. Tanawan ninyo bisag sa Juan 10 ba to? Katong mga Hudiyo nga wala mo tuo nga si Kristo Dios. Pero walay mabasa sa Biblia nga ang mga apostol wala mo tuo nga si Kristo Dios. Di ba? So katong gipasabot sa gasulat o katong gapahayag ato, pare ba to? Kung wala na ko ma-review. Kay pirmiro pa na akong play ani. Kung pare ito, iya ra tong gisaysay katong sa una. Sa simula nga naapay wala mo tuo. Gani siguro sa ubang mga Kristiyano sa kanabang kay wala pa kaayo matun ipag-ayo nila ang Biblia, kay dili man parehas karon nga mabasa na yun nato ning Biblia sa una, sa wa pa makumpile, wa man sila tradisyon ra man to ila, ug sa ilang madungog nga nay magsangyaw diha ra sila, wa gyud sila mabasa. So butang ta lang di pa kay sila bright sa ilang panahon, kay bag-o pa man ang simbahan. So siguro naapay wala magtuo ato nga Diyos si Kristo. Pero way mabasa nga ang mga apostol wala mo tuo nga si Kristo Diyos. Di ba? Ang iya lang gipahimuslan nga word nga gigamit atong basahona nga tungod kay sa una na ay wala mo tuo. Di ba? Kay balo man ta kung mangita gitag litra por litra sa Biblia, kinsa man tong wala mo tuo nga si Kristo Diyos sa sinugdan o panahon sa una. Di katong mga Hudiyo nga wala mo tuo nga si Kristo Diyos. Pero ang mga apostol bisan usa ka bersikulo wa gid tay mabasa nga wala magtuo nga si Kristo Dios. So atong ipadayon. Plat nila. Ano daw? Hindi gayon sa simula yung paniniwalang si Kristo ay Diyos. Hindi daw gayon sa simula. Bakit daw? Ang sabi, hindi nila iniisip kailanman na si Jesus ay Diyos.
Ayan. Tanawa, wala gisulti dito kinsa to. Katong sila dito, kung mangita tag mga teksto sa Biblia, kinsa tong wala mo tuo nga si Kristo Dios, katong mga Hudyo, nga wala mo dawat ni Kristo. Pero ang mga apostol, asa man, iya bang gipasabot ba no sa iyang interpretation nga hasta ang mga apostol wala magtuo nga si Kristo Dios. Diha siya nasayop. Diha ang limbong kung di mo makabantay higsuon sa iyang gipamahayag atong ipadayon. Yan, sapol ang sabi nila. Nananaig daw ang konsilyo ng Nisea dahil sa sinabi daw o pinasyahan ng emperador na Diyos si Kristo. Hindi po ganon. Natanawa na nasakpan na yun inoon siya. Mayroon yun ni na ko'y ebidensya nga si Emperador Constantino daw kuno ang gapasya atong Council of Nicaea. Dili uy, matakar ka. Okay, iya lang gisumpayan og limo ang role ni Constantino atong higayon na nga usa siya na ningamot nga mahitabo tong council para masulbad tong problema ha. Pero wa man gyud tumahingpit nga masulbad kay bisag nagdesisyon na ang konsilyo, padayon pa man gyapon na magbagulbol. Na man gyud mosupak. Dili kay si Constantino mo'y gabuot. Dili na lang magpatawag og council kung ang emperador na may magbuot. Mingon na siya nga, di na mag-council, sulbaro na to na atong kuan nga, Diyos Gud si Kristo. Wala. Dili na magkinahanglag debate kung si Constantino may gabuot. Di ba? Tanawa ang limbong sa iyang pagpahayag. Hindi dahil pinasyahan ay tama na. Hindi po ang paniniwala ng mga unang Kristiyano na si Kristo ay Diyos. Natanawa. Iya pa yung gamitag pulong. Kani mga sumpay, magbantay mga ikson. Makakita gali mong video nga putol-putulon. Kanang mukutlo sila. Kinanglan kay balo mo tanaw unsa tong tuwa sa reference ug unsa nang ilang gisumpay. Para sa mga Kristiyano mo kuno ang gipasabot. Mahimo tingaling sa panahon sa una, bag-o pa ang simbahan na siguro yung mga Kristiyano uban nga nagduda pa mo nang wa pa sila kay mutuo. Pero kung i-specify gyud nato kay kinsa may teacher, kinsa may mga magtutudlo atong panahon nga kasiligan, di ang mga apostol. Wa may mabasa sa Biblia nga ang mga apostol wala mutuo nga si Kristo Dios, gani si Tomas klaro man, Ginoo ko ang Dios ko. Unya si Pedro pod, nganong sigurado ko nga nagtuo si Pedro nga Diyos si Kristo. Basahan ninyo ang Juan 21:15-17. Sa dihang niingon si Pedro nga si Kristo kuno nasayod sa tanan. Di ba? Kung si Kristo nag-ingon nga I'm sorry. Kung si Pedro nag-ingon nga si Kristo nasayod sa tanan, unsa man iyang kinaiya tao? Dili, no? Kay ang tao wala masayod sa tanan. Para sa atong gipakita ni Kristo ang iyang pagkatao sa dihang doon nato nangutana kanus ang matapos ang kalibutan o kanus ang iyang pagbalik, di ba? Iyang gipakita iyang pagkatao nga niingon siya, way nakahibalo, bisan ako. Way nakahibalo nato ang Dios lang. Moto. Kay ang tao sa kahimtang dili all-knowing, wala masayod sa tanan. So sa pagkatao ni Kristo, mahimong maingon siya nga wa sa masayod. Kay tao man siya, naman siya kines pagkatao nga limited. Nga wa masayod sa tanan, pero sa iyang pagka-Dios wala giingon nga wa siya masayod sa tanan. Pero iba nato nga si Pedro mismo iyang gilitok, iyang gipasabot nga si Kristo Dios gyud kay nasayod sa tanan kuno si Jesus. Dili na sa iyang pagkatao ni Kristo, kay ang pagkatao ni Kristo na ay limite. Sa to pa wala masayod sa tanan, pero nganong niingon man si Pedro nga si Kristo nasayod sa tanan, kay kahibalo siya nga dili kay tao lang si Kristo. Dios pod kay kanang kinaiya sa pagkanasayod sa tanan, all-knowing, kinaiya ra na sa Dios. So mao na ang atong apasumpay din. Siguro ato na lang i-appeal ning laing video nga atong komentaryuhan, no? Kay tulo man ni ka akong naandam diri. Kining naghisgot po og apostasy ato ning tubagon. Hello po. Magandang araw po sa lahat ng ating mga viewers. Kumusta po kayo mga mahal naming mga kapatid, mga kaibigan sa Facebook? Ngayon ay araw ng Miyerkules at mayroon tayong nabasa dito na isang post. Isa po tayo sa tinatawagan ng pansin sa nag-post na isang depinsor katoliko. Gusto niya siguro na mag-comment tayo sa kanyang post, kaya bigyan natin ng komentaryo at reaction ito. Guys, basahin lang namin. Ito, isa po tayo. O yan.
Yulo Lagudas, Latigo Umandam, Elisaro Llorata, ayan, ako din yan. Buhit sa Ladaga, Ropili, Manginsay sa Ladaga, isa po yan, no? Ngayon, meron siyang tanong dito, no? Bisaya lang ni mga viewers na mo. Pero ato ning tagaan yun, dog, ining pagtagad karon tagsa-tagsao nato ni og patinaw ning iyang sayop. Sinayop man ni, no? Ining post niya, misleading ni siya. Ingon siya din kinsa ang nag-ingon nga false belief ang gitudlo sa simbahan nga gisugdan ni Kristo kay natutal apostasy. So, siya ra may gaingon ani nganong mangutan naman kanamo ani Brad Silbert nga imuha man ning pulong. Gaingon ba dai mi nga kadtong gisugdan ni Kristo nga iglesia o simbahan kadtong iyang gisugdan gatudlo to siyang sayop. Kinsa may nag-ingon? Ikaw ra man pod. Kay imo ra mang palutawon god, Brother Silbert. Okay, sa di pa na ito ipadayon. Nganong nag-ingon ko nga ang iglesia nga gisugdan ni Kristo na total apostasy kay mo man gitudlo nila. Na total apostasy but pasabot ganap na pagtalikod. Di ba? Unsa man dayon nang na total apostasy? Ganap nga pagtalikod. Sa may pasabot tay ana, di ba nagtudlo og sayop? Di ba? So, kini ato ning tiwason pag yun. Kay, mo bitaw nga naay nilutaw ko no ni adtong 1914 para ibalik tong kanabang iglesia ko no nga magtudlo na og insakto kay nawala naman ko sa pagkatinuod. Sa man pasabot anang na total apostasy ang iglesia nga gisugdan ni Kristo. Kay nagtudlo na og sayop. Di ba? Gani, napatoy laing kutloon nila ana katuming sila nga nagtudlo na pagtulunan sa yawa. Kitsa may nagtudlo og pagtulunan ng sayawa, katulad man pud ang iglesia nga na matod pa nila kuno na nagtudlo nagdima okay. Katong silibasi nga instruction i Pablo tawgon man to nila pagtulunan sa yawa nga lahi man tong pagtulunan sa yawa kato man tong nagtudlo nga sayop ang kaminyoon. Mao na nga giisip na nga pagtulunan sa yawa kay sakramento biya ng kaminyoon wala biya na idili sa Dios pero sa mga gnostic sa una para nila sayop man ng kaminyoon pagtulunan na sa yawa may pagtulunan ng Katoliko nga nag-ingon nga sayop ng kaminyoon kanang silibasi lahi man na kana man ang mubaw kasi imong kaugalingon nga di ka magminyo para makapangalagad kapag ayo sa Ginoo. Dili na siya pagtulunan sa yawa, disiplina na, kakaibang disiplina. Dili na siya pagtulunan sa yawa. Ang pagtulunan sa yawa, kadtong nag-isip nga ang kaminyoon dautan. Nga, dili mo na dautan ang kaminyoon base sa pagtuong Katoliko, so dili na pagtulunan sa yawa ng silibasi. Wa po giingon sa Biblia nga ang silibasi pagtulunan sa yawa. Kanang mupili ka sa imong kaugalingon nga di ka magminyo, kay mupokus lang ka sa mga butang espirituhanon. Diba? Tanawa ato sa ning ipadayon iyang ipamahayag nga iyang ginigar kaning iyang interpretation ani iya bang ginigar iyang sa to pa iyang ni supak siya iyang ginigar ang iya ra pong gipasabot sa iyang gipamahayag ani atong ipadayon na imong ang kunon nga katong gisugdan ni Kristo mo ng Iglesia Katolika. Diya ka na imong sayop. Katong gisugdan ni Kristo, iwali panahon ni Kristo, iwali sa mga apostol, dili to sayop. Dili to false belief. Dili sayop tong ilang pagtuo kaniadto. Imo bang gisinayop god aron palutawon nimo nga amo nay among gitudlo, ikaw may gatudlo ana dili kami. Kung doon na may apostasy nga nahitabo o doon na may pagtalikod, kana latuman gihapon ang gitudlo sa mga apostol. Munang tinuod gihapon ang gitudlo sa mga apostol nga nakasulat sa Biblia. Dili false belief gihapon ang tinuohan sa mga apostol kay sila man tong una, sila man tong gingon nimong gisugdan. Dili man Katoliko, ang gisugdan sa mga apostol, dili to siya sayop. Kung naa may apostasing nahitabo pagtalikod o naay pagpapatay, misamot noon katinuod ang ilang gisulti. Ano man? Napaday mabasa nato sa Biblia nga dunay pagtalikod. Yes, naay mabasa. Mabasa nato na sa Luz. Okay. Tres. Ato sang ipos. Okay. So nag-ingon siya nga sa niadto
Nagtudlog insakto ang iglesia ang gitukod ni Kristo. Wala to magtudlog sayop. Sakto na. Pero kana manggong sumpay nila, kanang muingon sila nga naganap ang pagtalikod. Ang pangutana ko diha, unsa man tong grupo ha? Unsa man tong punduka nga natalikod? Lain tong grupo? Maura man pong grupo ha. Kay matud pa sa lain nilang pasugo, naingon man sila nga nahimong katolisismo. Sa ato pa, ang iglesia nga gitukod ni Kristo, na apostate man sa ato pa, wala na magsulti og tinuod. Wala na magsulti og insakto. Pirmero, gatudlo pa og insakto. Pero, kay na apostate man, natalikod man, mao nang wala na magtudlo og insakto. So, mura ba og ang iya lang kuhaan og punto kadtong wala pa gatudlo og sayop. Ang iyang dili niya i-emphasize nga kadtong na apostate, maura man putong grupo ha. Kay nawala ko kuno. Katunong uban gipamatay. Gani katong ilang basahon nga teksto ana gipamatay ag iglesia ra man tus Episo. Ibutang ta na hurutog ka matay tong iglesia mga sakop sa Episo nya katong how about sa katong sa Roma, sa Corinto, sa Tesalonica, wa man giingon nga nahurot og kamatay. Di ba? Kada man gud teaching nga gapadayon kay sa Lucas 1:33 magpadayon ng iglesia. Nya kanang iglesia gud nga magpadayon kaharian ni Kristo ang gitudlo ana sakto man na magpadayon sa tupa dili na siya tibuok matalikod. Sakto nga na ay matalikod kay tagna mapud na pero wala giingon total o ganap. Kana man gud. Sakto iyang giingon nga sa sinugdan gatudlog insakto. Pero niabot ang panahon, wa na gatudlog insakto sa tupa kay nganuman kay na total apostasy. Ganap nga natalikod. Ang grupo raman pod mo'y nagtudlo og sayop. Katura mang grupo ha kay naagi to laing pasugo pod ako nabasa nga ang Iglesia ni Kristo mao na din pagkahinganlan nagkatoliko dito nagsugod kuno og nagtudlo na og dili mao. Sa to pa tibuok na talikod. Nawala mo to nagkinahanglan na puglaing messenger nga si Felix Panalo natanawa. No? So ang ako ikasturya sa iyang giingon lain siya style sa pagtubag nga mura po siya makalusot nga ang iyarang kuhaan og base katong sa una nga wala pa matalikod. Siyempre, katong wa pa matalikod nagtudlo og itog sakto. Sakto siya sa iyang giingon nga sa dihang wa pa nagtudlo og sayop, sakto. Sakto ang gitudlo. Pero kay natutal apostasy man siya ra ba na galitok. Kay gitagna nga naay matalikod pero wala giingon nga tibuok. Kinsa man tong natalikod ang mga miyembro ra man pod sa iglesia. Di ba? Mga miyembro ra pod sa iglesia nga nagtudlo nagdimao. Manung naga ito laing bersikulo nga manuy hakaw, magsilitawan. Nagikan ra pod sa maong grupo. Ito pa, kinsa man tong grupo? Ang iglesia ni Kristo. Pero nagtudlo na kuno og dili mao. Pero sa sinugdan, sa wa pa nagtudlog di mao, sakto. Sakto iyang giingon. Pero, kana magong total apostasy, parehas man ni sa gitudlo sa Mormons. Actually, Mormons may gaunaan ng doktrina nga total apostasy, tibok nga pagtalikod. Kung naamay nangupya ani, sigurado yun ko nga si Felix Manalo mo'y nangupya. Kay aron pod matagaan og luna ang iyang pagka-messenger. Kay kung wala tibuok na talikod, total apostasy o kung wala matutal apostasy itong gisugdan ni Kristo, dili matagaaglo na ang laing messenger. Mo nang paningkamutan nila nga nawala gyud. Mo nang wala nilang makopya nga pagtulunan ang Mormons. Kay mo man ay pagtulunan sa Mormons nga na total apostasy kuno itong gisugdan ni Kristo. Mao na nga pag-abot ni Joseph Smith, siya na po'y mubangon. Di ba? Kung wa manggali mangupya si Felix Manalo ana na parehas. Kaya wa man gud sila ang option para mapabarog ang iya nga mahimo po siyang messenger. Na iya yung ipalutaw nga kang Kristo wa kapadayon. Di mo nang niingon ko nga nalupig na si Kristo kay wa kapadayon nang iya kay permero nagsulti sa insakto, nagtudlog insakto pero pag abot sa panahon nagtudlo na magdimao. Sa ato pa na apostate. Unsa man day tawag anang na total apostasy ang grupo nga gisugdan ni Kristo. Di wa na makatudlo og sayop
Awa na makatudlog insakto kay sayop naman nga sa sinugdan sakto pero niabot ang panahon wa nakapadayon sa pagpanudlog insakto kay nasipyat naman. Sa ato pa sakto ang akong giingon nga sa ilang doktrina ilang gipasabot nga ang iglesia nga gisugdan ni Kristo niabot ang panahon nga nagtudlo na og sayop. Mo bitaw nga ibangon para nila kay nawala tong insakto. Oh, di ba? Sakto ang iyang giingon nga sa sinugdan wala pa magtudlog sayop. Pero pagtalikod na, kinsa man tong grupo ha, mao ra man gihapon. Na? Di wala ko masayop sa akong pag-ingon nga ilag yung gipasabot nga na total apostasy kay nagtudlo naman og kanang sayop. Unsa man day tawag anang na total apostasy? Dili na sabto na nga nagtudlo gihapon sakto. Unsa man day nang apostasy? Kadi ba kanang apostasy gatudlo og sayop. Mo sila naman giingon ana nga na total apostasy ganap nga natalikod. Kinsa man daytong ganap nga natalikod? Ag protestante ba nga wala pa may protestante ato? Ag saksi niyo ba wa pa may saksi niyo ba ato? Ag sabadista ba? Oh, kinsa may ilang gipasabot nga natalikod? Di ang iglesia ra pud nga gisugdan ni Kristo. Nga sa ato pa nasayop. Pero sa sinugdan sakto iyang giingon nga wala. Pero niabot ang panahon nga kining iglesia nagtudlo nagsayop. Di ba? Mao nang niyon ko nga nalupig dahil Kristo ani akong padayon ng sumpay. Sa ikaduhang Tesalonika, klaro kayang giingon diha, huwag kayong palinlang kanino man. Sa kahit anong paraan, kailangan mauna ang pagtalikod at ipakita ang tao sa kasalanan ang paghahatid ng pagkawala. Okay, sa di pa nato ipanayon, tama na iyang gibasa nga naghisgot og pagtalikod. Pero timani ha, wala gaingon nga tibuok matalikod ang iglesia nga gisugdan ni Kristo. Wala gyud. Tinuod man na nga nay matalikod gani, kanang natalikod kadto man ng gikan ra pud sa sulod. Pero dili ang tibuok. Kana bang gi-describe dia sa 1 Juan 2:18 ug 19 nga kadtong namiya na ano ning grupo ha kay lig-on man ni gisaaran gud ni Kristong magpadayon bisan ang ganghaan sa impierno dili makaguba sa tupa magpadayon Lucas 1:33. Pero naay mo manindog nga mutalikod sa tupa magtudlo nagdi mao sa tupa kadtong mga tawo nga mugawas aning grupo ha nga magtudlog di mao. Basahan ninyo 1 Juan 2:18 ug 19. Nagpadayon ang iglesia nga gitukod ni Kristo gatudlo og insakto. Pero kadtong mo rebuilde sa to pa musupak, mo gawas, maghimo og ila ang grupo, mao toy nagtalikod. Nga kung bot sabton usama ning INC ni Manalo. Kay kining Katoliko mao man gyud ang original den adtong 1914 nibiya si Felix Manalo. Dili 1914 katong nibiya siya ni Pirmiro pa daing balhin niya lain-lain pa tong relihiyon katong 1914 nagtukod na gyud siya iyang kaugalingong grupo nga ginganlan niya sa ngalan ni Kristo. Di ba? Oh. So mao na, no? Kini sakto ning bersikulo iyang gibasa pero wala giingon diri nga tibuok na talikod kay kung tibuok na talikod mao naman din na kinahanglan na puglaing messenger. Wa ra ba giingon ang Biblia na kay ang messenger nga katapusan nga gipadayag na sa Hebrehanon 1:1 si Kristo biya sa last days kuno. Ang ingon ng Dios nga sa karaan ang Dios nakig-istorya pinaagi sa mga propeta pero sa kaulahi ay mga adlaw kun last days ang Dios nakig-istorya pinaagi sa iyang anak sa tupa si Jesus Christ. Sa tupa si Jesus Christ ang last messenger of God. Nga kay dili man matalikod ang tibuok mao nang magpadayon Lucas 1:33. Kay kung wala ka padayon sa tupa sayop daytong Lucas 1:33 nahimo daing bakakon tong gasulat ato. Di ba? So sakto na nga naay matalikod, daghan ang matalikod kay daghan man magtukod-tukod og laing pundok, mubulag sa original, pero wala giingon tibuok. Di ba? Atong ipadayon. Yan mayroong nabasa. Mauna ang pagtalikod. So, dili pwedeng masayop ni Brother Silbert, no? Dunduyano, nga doon na gay nahitabong pagtalikod. Bot bang ipasabot, imong ipalutaw nga sayop ang itudlo sa iglesia ni Kristo. Wala masayop. Ang sayop diha, kung moingon mo total o ganap, klaro kay na sa inyong pasugo, walang nako makutlo. Tibuok
unsa man ang tibuok? Tanan. Ang iyang gibasa, agkadto ra man gahisgot nga dunay mo talikod. Dunay mo magtudlog di mao ba? Nga sa 1 Juan 2:18-19 nibiya ni sila. Nibiya sa original nga pundok. Mo man kinsa man ning nibiya sa original nga pundok di napil man na sila kung botsapton. Di ba? So mao na wa man komunigar nga dunay matalikod. Ang akong ginigar nga dili angay tuhuan kung moingon mo nga tibuok o ganap nga natalikod nga nagtudlo na tanan ug di mao ang iglesia nga gituko ni Kristo. Di ba? So gani mo ni akong giingon nga ganina iyang gisupakan nga dili wa kon sila magtudlo nga nagtudlog sayop sa sinugdan. Sakto na. Pero iya ra pong pamasa ang mga teksto nga naapostasi na. Pero wala gingon didto nga ang tibuok. So katong naapostasi sa iglesia ra man puto. Mga sakop man to nga nagkuan, nga nagtudlo nagdimaw pero katong wala magtudlo og sayop gapadayon ra gihapon to. Di ba? So to pa wala gid mawala sa hingpitang iglesia gapadayon kay unsaon pod pag katuman anang giingon sa Marcos 4:30 hangtod sa 32 nga ang gingharian kuno ni Kristo gipanag-ing sa usa ka tanom gani nga usa ka liso nga gamay sa sinugdan pero inigtubo mahimong labing dako. Di ba? Sa to pa dili ni mawala kay gamay sa sinugdan mo bitaw giingon diha sa Lucas nga ayaw kahadlok gamayng panon kay gamay pa sa pagsugod pero wala mo ingon nga maputol ni dili ni motubo kay matibuok matalikod wala giingon nga magpadayon ni mahimo ning labing dako unsaon pagkahimong labing dako kung nawala di ba kung but naon gali na klaro magyud na nga natuman is Iglesia Katolika kay sukad atong pagsugod ni Kristo dugay naman to unya ang gihulagwa diha sa Marcos 4:30 hangtod sa 32 mutubo man kuno mahimong labing dako nya natuman na kay dugay naman to unsa man grupo haron nahimong labing dako Katoliko so mao ni dili nang ayon sino manalo kay gamay pa man na sila ikumpara sa Katoliko. Nya kay dugay naman to nasugdan ni Kristo. Nya niingon diha sa San Marcos mahimong labing dako. Naon sa may grupo haron nga sukad sa unang siglo nahimong labing dako, di ba Roman Catholic Church? Di ba? Marcos 4. So mao na nga kung ayuhon mo analyze iyang pamahayag iya ra pong gidinay ang iyang gipasabot sa unahan. Kay sakto iyang giingon nga sa sinugdan ang iglesia nagtudlog insakto. Pero gisumpayan man nga nahitabo ang pagtalikod. Sa ito pa, wa nakatudlog insakto. Ang iglesia kay sa laing pasugo nagingan man sila ang nisumpay kuno, ang nagpadayon kuno, nagtudlo na og sayop. Nya unsa man tong grupo ang iglesia ra man pod nga gisugdan ni Kristo, di nakatudlo og sayop. Pero sa sinugdan, kuno, wala. Sakto pa. Pero pag abot sa panahon nga, gihinganlan nagkatoliko, di ba, unsa pa ng ilang mga nagtudlo na kunog pagtulunan sa yawa, dili man to pagtulunan sa yawa ng silibasi, lahi man ng silibasi o pagtulunan sa yawa. Ang pagdili sa pagminyo, nga dili ka magminyo tungod sa gingharian sa langit para makapangalagad kapag ayo, parehas ni Kristo wala magminyo disiplina na dili na doktrina disiplina ra na sa kaugalingon. Pagtulon ana ni Kristo mahitungod sa disiplina Mateo 19:12 nga naay dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit siya nga makahimo padawata mao na gihimo na rong requirement sa Latin Rite. So mao na din kana pong ilang giingon nga pagtulunan sa yawa nga dili mo kaog karne ang ilang pasangilan kana mang fasting. Dili na kay sa history ang gipasabot ni Pablo ang pagtulunan sa yawa nga gadili og pagkaog karne katuman ang mga Gnostics bisan katong pagtulunan nga sa yawa nga dili magminyo mga Gnostics gihapon to kay giisip nila nga ang kaminyoon dautan mao nang gidili pero sa Katoliko dili man dautan ang kaminyoon sakramento man ako di pare may kasal nako
Oh, pero kanang disiplina nga ang mensahero magsilibasi nga di siya magminyo para awaton niya si Kristo nga wa magminyo, dili na siya pagtulunan sa yawa. Disiplina na, kakaibang disiplina. Nya kana pong dili pagkaon nga ug karne pagtulunan sa yawa, tanan man gidid-an ana. Oo. Dayon kanang sa Mabiyernes Santo nga dili mo kaog karne, fasting man na. Ang dili pagkaog karne nga ang rason fasting dili na pagtulunan sa yawa na si Biblia na mas Biblia ng fasting nga di ka mukaon sa unsa pa man ganing. Di ka mukaog karne kay magpuasa ka, dili na pagtulunan sa yawa. Basaha sa history kinsa ang ipasabot ni Pablo anang pagtulunan sa yawa nga dili pagkaog karne, mga Gnostics na. Kay nga limot lang ko sa unsa toy detalye ana nganong dili gunil ng pagkaon. Dili kay Biyernes Santo lang. Tibuok panahon gidid-an ang tao sa pagkaog karne kay sayop kuno pagkaog karne. Oh, nya ang Katoliko man gatudlo nga sayop ang pagkaog karne. Kaon man mi mga Katoliko. So mao na. So ako lang ning gi-appeal pod kay mo man day na ilang ikonik nga nagtudlo na kunog di mao dili taka ra na sila. Di ba? Oh. So mulutaw ra gyud gihapon akong gikomentaryo nga bisag wa niya gilitok litra por litra nga wala kuno sila magtudlo nga nagtudlo og sayop ang iglesia nga gisugdan ni Kristo. Ako ra kuno gasulti ato. O ibutang ta litra por litra wala sila gaingon, pero gipasabot nila. Kay natutal apostasy man ang iglesia nga gisugdan ni Kristo pag abot sa panahon. Sa diyang gihinganlan na kuno Catholic Church. Ito pa, ang iglesia nga gisugdan ni Kristo nagtudlo nagdimao. Nawala na ang iyang pagkatinood. Di, nahitabo hinoon nga ang gisugdan ni Kristo nga grupo kay pag abot sa panahon nagtudlo na magpagtulunan sa yawa kuno wa nakapadayon sa insaktong pagtulunan. Di sakto akong giingon, akong komentaryo nga nalupig si Kristo kay ang iyang gisugdan wa namang kapadayon kay natutal apostasy naman. Nya katong may sila nga ag sa Episo man tong ilang basahon diya sa gawa nga gipamatay, ibutang talang nahurot og kamatay tong sa Galacia. Pero katong sa Roma, sa Tesalonica, sa Corinto, wa man giingon nga nahurot og kamatay. Og nahurot po to sila kamatay, di matuman ng Marcos 4, 30 hangtod sa 32 nga gamay sa pagsugod din inig tubo mahimong labing dako. Naunsa ang pagkatuman ana kung nahurot og kamatay tanan. Hasta tong sa Episo, sa Roma, sa Tesalonica, wa may mabasa pod nga nahurot og kamatay dito. Katong ilang basahon nga teksto ag sa Episo raman to. Di ba? Oh. So atong ipadayon ning iyang video. So kay dunay nahitabong pagtalikod, ikaw mo'y nasayop. Ang sayop nimo kay imo dang gi-assume nga kanang gisugdan ni Kristo nga simbahan o Iglesia Katolika Apostolika Romana mo na sayop. Kay inyo araman ang pangangkon, wa man na gitudlos Biblia. Mo biyan ang bisag unsaon ni Kana po do. Kana mismo ang ilang pasugo magasin, klaro man nga ni angkon, no? Basahan ninyo na sa akong Facebook karong akong ipangkuan na mga dilasan ako anak ko maandam din pero kahibalo siya anaas pasugo na nga ang Iglesia Katolika sa pasimula siya ang Iglesia ni Kristo. Niingon sila ana. Dayon naalay usa ka pasugo nga ang atong kutloon kadto rang niingon ang pasugo nga ang gasulat ato kanhi sa Katoliko pa siya. Pero gikutlo namo to tungod kay sakto man to. Pero ang sumpay ato sa dihang na Iglesia ni Kristo na siya, dili na pod mi motuo kung moingon sila na tibuok na talikod. Pero katong Katolikuha nga nagsulti sa pasugo, katong niingon siya nga sa Katoliko pa siya, sakto to. Nga leading to the conclusion nga ang Catholic Church mao gyud ni ang nasumpay nga Iglesia nga gisugdan ni Kristo, leading to the conclusion. Sakto to mo to among gikutlo kay naaman sa pasugo. Pero kay balumi nga sa Katoliko pa siya nagsulti ato. Pero among giingon nga ni angkon sila abot pasabot kay naa sa ilang pasugo, pero katong tao nga gasulti ato kay na-convert man nila, dili na pud mao katong iyang giingon nga tibuok na talikod. Amo lang tong gikutlo tong katong punto nga sakto iyang gisulti. Pero
katura pong pasugua ang ilang murag tubagon, no? Kay Katoliko magutoy nag-ingon day ni biya man. Kay nagtudlo na kunog di mao matud niya, ha? Dili mi mutuo ng katong iyang pagka-iglesia ni Kristo na. Pero katong iyang gipamulong nga sakto mo ti among gituhuan. Mao na. Pero katong ubang pasugo didto nga klaro gyud awa man sila saktong tubag ato sa unahan kay ang katong gikutlo na mo klaro magito nga ilang giangkon sa sinugdanan mo kini ang tukod ni Kristo. Pero nawala na kuno iyang pagkatinuod kay nagtudot na makunog di mao. So sila gani mo nagpasabot ana nga na total apostasy mao nang nakatudlo gyud di mao ang iglesia nga gisugdan ni Kristo. Sa dihang natuman na tong katong ilang gipasangil nga sa dihang nagtudlo nagbinalitad. Na, di ba? So atong ipadayon ni ang iyang gipahayag. Inyo og himog tampered talibong version. Di yun kalusot, dito na lang yun mo sa encyclopedia, almanac. Kay kung naapa lang mo na sa Biblia, nganong dito man mo magsiksikan sa almanac. Naaman na tampered version ninyo. O mo lang sinayop lang imuha. O na akong tubag sa imuha nga sinayop nga pangutana. Okay na. Iyang gi-denounce ang mga encyclopedia. Wala ra ba po sa Biblia nga dili himoong referensya ng encyclopedia. Kani sa Hub 8:8 sa Living Bible, gipasabot man gani nga apil ng mga history books nya kana mga encyclopedia naa man ay history. So mapangka ra gihapon siya, no? Kung iya ming disarmahan nga dili mi niya paggamiton og history book sama ng mga gipang history dia na may history ng encyclopedia. Sa klaro lang dili sila gusto mo gamit mi ana kay wala may encyclopedia nga mo support nga kanang gisugda ni Felix Manalo si Kristo may gasugura na wala man. So ang mupabura man gyud ang mga encyclopedia sa Katoliko mo nang siyempre dili gina sila encyclopedia pero kung naapay mabasa sa encyclopedia nga sila na dili nila i-denounce ila po nang gamit-gamiton pres gud ng mga libros pare nga dili man na Biblia. Si Francis Bicasli nga sa dihang hisgutan na nga Iglesia ni Cristo. Di ba? Ila po ng kutloon. Nga di man na Bible kanang libro ni Francis Bicasli dili na Bible pero ilan ng kutloon kay naa may mabasa ang Iglesia ni Cristo. Pero ilang tuison ang gipasabot sa pare. Wala man magpasabot ang pare nga Iglesia ni Cristo nga kanang gisugdan ni Felix Manalo. Ang Iglesia ni Cristo ra man pod nga gi-describe nga Catholic. Unya gihimuan og description kay naa sa Jeremias 31:21 nga magbutang kunog mga description o mga timailhan. Sa First Vatican Council gi-assemble ng One Holy Catholic Apostolic Roman Church nga gi-describe nga ang Church of Christ mao ni ang mga description karon Catholic kay makailapon, Apostolic kay ang una mga sakop, mga apostol, then Roman kay ang sentro na sa Roma. Wa na koy panahon nga ako pa nang i-explain og gayo. So mao na. So, atong ipadayon ng iyang pahayag. Atong ipadayon ng iyang siya. Wala gyud bisan usa ka apostol ga ingon ana. Wala bitaw. Ikaw na may nag-ingon ana. Ikaw rin nag-ingon nga false belief ang gitudlo sa simbahan nga gisugdan ni Kristo. Ikaw rin ingon ana. Ayaw mi pasang. Okay, ang akong gipasabot nga false belief ang gitudlo nila. Ang katong na talikod na. Wala ko magpasabot nga katong sa wala pa magtalikod. Siyempre, katong sa wala pa mo talikod, wala pa mo magtudlo og sayop, sakto gitong gitudlo. Pero kailan mang gisulti nga natibuok na talikod, ato pa, wala nakatudlog insaktos. Ang akong ipasabot ba, dihang sa pagpadayon na. Niabot ang panahon nga nag-ingon sila nga natalikod. Gani, sa ubang pasugo, giklaro gyud tibuok, ganap. Pero kung maingon na sila na ay ni talikod, na ay nagtudlog di mao, pero katura man po nang gikan sa sulod nga ng hawa. Dili man ka nang naa sa iglesia nga nagpabilin. Dili, walay mabasa nga katong nasa iglesia, katong tanan na katudlog sayop. Pipila ka tao ra nang nagtudlo nga naghimo og ila. Kana bang gipasabot sa 1 Juan 2:18 ug 19.
nga mamiya sa pagtuo. Ito pa, mamiya sa pundok nga gisugdan ni Kristo. Mao na sila ang nagtudlo og sayop. Dili kay ang tibuok iglesia. Wala. Pero sa iglesia ni Kristo ni Manalo, klaro man yun na nga tibuok na talikod ang iglesia nga gisugdan ni Kristo. Kay kung wala pa to tibuok na talikod, dili na unta kinahanglan og laing messenger. Wala na untay Felix Manalo nga kinahanglan pa nga magtudlo na pagbangon kay na tibuok man na talikod. Dapat nga ilang gitudlo sa publiko nga nawala kay tibuok na talikod sa to pa nakatudlog di mao. Sa to pa ang ilang gipasabot gidinay ra pod nila. Kay kini si akong amigo, wa naman gud sa ilaing kuan. Kay maklaro naman gyud nga dili na gyud siya katuhuan. Mo nang nisulay na lang siya lusot-lusot pa nga. Wala man. Wa man to nagtudlo og sayop bitaw. Wa nagtudlo sa sayop, mutuo ko ana sa inyong gitudlo sa wa pa matalikod. Pero kay niingon mo nga ni talikod, sa to pa kadtong pagtalikod mao na to akong gipasabot nga nagtudlo nagdi mao. Kay dili man to laing grupo, dili man to Sabadista, dili man to Protestante, wa pa may Protestante ato. Wa pa'y born again ato. Wa pa. Ang natalikod ang grupo ni Kristo. No? Kay gapadayon man ang simbahan. Sa inyong pagtulunan na talikod ang simbahan ni Kristo. Sa Katoliko nga pagtulunan kadtong nanggawas mo ini talikod nga nagtudlo nga tong nisupak na ba nga dili leader si Pedro, maglain na og grupo, di na motahod sa mga obispo nga saksisor sa mga apostol, mao na sila ini talikod. Pero dili tong naara diha tung wala mo gawas, nagpasakop ra sige kinaman diha sa Biblia usa ka panuno usa ka magbalantay kanang magbalantay si Jesus Christ man na. Then kanang si Pedro mao representative. Dayon ini kamatay di dunay mopuli. Pero sa iglesia ni Manalo ang puli-pulihan nga leader kana mang executive minister dili man na ang pasabot ni Kristo nga hiusahan nato. Basahas Biblia kung kanang katungdanan sa mga executive minister mao ba na ang gipasabot nga atong hiusahan dili oy. Ang gipasabot ni Kristo nga atong hiusahan kanang katungdanan ni Pedro. Kay mao na katong musakana si Kristo sa langit, si Pedro mo iyang giingnan, Pedro atiman na ang ako mga karnero. Sa ato paghihimo siyang universal pastor. So kanang katungdanan ni Pedro may atong hiusahan og mabakanti dunay mopuli kay nasa buhat 1:20 ang katungdanan kung mabakanti dunay mopuli na asa man na makita na to nga wala ra bas Biblia, di ra ba mabasa sa Biblia kinsa nakapulis katungdanan ni Pedro. Ang kang katungdanan ni Judas mabasa pa kay nasa Book of Acts buhat 1 mabasa na to kinsay nakapuli ni Judas. Pero kanang kang Pedro di naman mabasa sa Biblia mo nang sayop gyud ng Bible alone. O bitaw sa Hub 8:8 giingon nga read the history books and see. Asa man ang mga history nas mga encyclopedia. So i-search kinsay nakapulis katungdanan ni Pedro. Wikipedia, tug-ana na ta sa Wikipedia kanang list of popes. Sa tema unya nato sa Santo Papa aton ning i-discuss ug ayo atong pangtubago na mga objection nila ana. Nga ang hiusahan nga sa iglesia kadtong ang katungdanan ni Pedro nga gitahasan ni Kristo nga siya may mahimong universal pastor kay siya may giingnan Pedro atiba na ang akong mga karnero. Di ba? So kana ang katungdanan pagkamatay ni Pedro asa man na mabasa kinsa nakapuli niya. Di man na matubag sa Biblia, matubag na sa ubang mga history books. Encyclopedia sama sa Wikipedia, basahan ninyo kanang list of popes gikan ni Peter. Hangtod karon. So mao na mga igsoon atong ipadayon ni. Inili anang imong gingon, no? Ang mga kaaway lang gapasangila na ikaw, may gapasangila na. Ana ba kay ipakita nga mingon me? Nga Paul's belief ang gisugdan ni Kristo nga simbahan. Okay. Nag-ingon biya na sila sa dihang nitalikod na. Katungwa pa mo talikod, siyempre wala to nagtudlo og sayop. Katungwa pa mo talikod, pero sa dihang niingon na mo nga nitalikod na, ni total apostasy na, di nakatudlo nagsayop. Mo ni akong but pasabot. Kay dili man tulaing grupo, maura mapong grupo ha. Naso kung sakto mo anang inyong giingon nga tibuok na talikod sa tupan nakatudlog sayop.
Dili na mo ang konana. Mo na giingon ba nga kamoy naglitok nga natalikod pero dili ninyo ingnon nga nasayop na. Kaya ningon mo nga wala katudlo og sayop, siwa katudlo og sayop kana dayong mo ingon mo nga natalikod. Unsa man day meaning anang total apostasy? Nagtudlo og insakto. Be mangutano ko nimo amigo nako. Unsa man day bot pasabot anang na total apostasy ang gisugdan ni Kristo? Na total apostasy. Pareha sa gitudlo sa Mormons, mao nang kinahanglan na puglaing sugo. Di ba? Sakto imong giingon nga sa wala pa maapostata, sakto ang gitudlo. Sakto bitaw. Kay wa pagod na apostata, wa pagod na nitalikod. Pero sa dihang niingon na mo nga natalikod na, sa to pa nagtudlo nagsayop. Na dili naman nimo ang kunon nga mauran ng grupo ha. Ang gisugdan ni Kristo nga mao man na ang nasumpay kamo galing nag-ingon sa pasugo nga kining Katoliko sumpay ni kining grupo sa mga apostol na nasa inyong pasugo. Di ba? Sa ato pa amigo nako, imong gidinay, imong ginigar ang inyo ra pong gipasabot nga klaro kaayong nanudlo gyud og sayop ang maong grupo nga gisugdan ni Kristo. Kay niingon mo na total apostasy. Tibuok na talikod. Unsa man dahil lagi, wa man kanitubag ato amot lang. Ako rang basahon og usab katong akong gi-comment sa imong video. Kay wa pa na ako mabasa giunsa nimo pagtubag akong pangutana nga naingon ko unsa man daybot pasabot anang na total apostasy. Unsa may meaning anang apostasy? Nagtudlo insakto. Dili oy kay balo ka unsay pasabot ana nagtudlo og sayop. Mao na. Ang imong isgutan katuramang sa wala pa ma-apostate. Sakto man to nganong imo pa man tong kutloon nga wa man kumsupak ato. Sa dihang wa pa ma-apostate, alang-alang umayon kag wa pa ma-apostate sa to pa sakto ang gitudlo. Pero niingon mo gud mo nga na total apostasy. Ato pa wa na kapanudlog sakto. Nga mo dinay pagyugana mo nang pangutan-on kanako unsa man meaning anang total apostasy. Og mo subscribe ka nako nga mo tuo ka nako, muuyon ka nako nga kanang apostasy tibuok na talikod bot pasabot tibuok nga wa na magtudlog insakto. Og muuyon ka nako ana mo na meaning sa total apostasy tibuok nga natalikod wa na magtudlog insakto. Okay, daysa ni tingog ni akong kuan. Okay, posa ito ko gamaya. Sa sunod na lang dagway itong laing video. Tinira ko mo taman siguro. Nilang na ako ni Tiwason. Sa sunod na lang po na ako ni Tiwason. Kay napakuy atubagon na ay nanawag na ako. So, di lang sana ako ni Tiwason karon. Maghimol lang kong laing video. Pag tubag aning sumpay or mag-usubag ako. Kay uragwa kayo ni maplastar. Kay dira ko taman. Kay mo stop sa ta.